Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang Kung may konsensya ka, dili ka bubiyan ako. Kung dili may balik na ko 2 ka milyon, Jessa. Ayo! Magadlaw! Oo, Nana! Paghuwat! Dako kang sa iyo pa. Kung mabiya ka na ko, Jessa. Unsay ato ninyo? Ikaw mo tong giguyo dug lalaki sa baybayo, ma'am, no? Ako. Ang akong bana ang mikuyod na ako. May gamay lang ming giawayan. Mao nga makalakaw na mo. Sigurado ka, ma'am, nga okay ka lang din, Oh. Okay na ko. Gusto. Nagduda ka? Nga ang akong bana ang misamad sa kunaong. Kuan. Nadisgrasya mi og ang akong bana. Mao nga daghan ko og samad. Sige na. Lakaw na mo. Oh, sige. Sigurado magka ka, ma'am? Sigurado ko. Og ayaw na mo pagpalit ni. Kay private property ni. Okay. Sorry, ma'am, ha? Sige, ato lang, ma'am. Alright, ato lang, ma'am. Sa maning akong gibuhat. Kung saan ka pa usap sa mong nauna. Ang 2 ka milyon. Maayo kay magkamao kang magkonsensya. Kung maikog ka na ko, nga may buhi og 2 ka milyon, alang sa mong kagawasan. Kinahanglan mo pili ko sa 2 ka dautan. Dautan ka. Dautan sab si Alex. Kinahanglan usan ninyo ang piliun ko. Og ako ang gipili mo. Oh. Tungod ining imong wiset nga isla. Ganahan siya ni maong isla. Unsa nang kikipuhat ni Andrew sa kong asawa? Mainla ba kagyapon siya ni Jessa nga ako naman kisamara niyang naong? Buang nikit siya kung makagusto pa siya sa kong asawa. Kinsang kaning nanuktok. Ma! Abli ng pultahan. Susiya ko kinsa na. Odong Alex. Dili ko makuha balik si Jessa kung wa ko'y 2 ka milyon. Okay, wa mo ko ang kwarta, ha? Dili ko makuha si Jessa. Buisit! Kinalang akong mabawi si Jessa. Ako ko rin asawa. Ay, taban dong! Uy, nausap sa mama Inay. Ma! Nausap ka! Kisa mo lang! Oh, Diya ka lang kutob, Alex. Agay! Buhiin taon ko! Panuway magkakatawhan ang kaboy! buhay na akong ugangan. Wa kay dungo kung imo na siyang mapatay. Kisa man mo? Huwag ka na gini, may numdum na ako. Lakaw sa suod, ma. Ops! Anhala na siya diya.
Dili mahimo nga dunay magka-report sa kapulisan. Ikaw ang rebelde? Ang magtawganan akong rebelde? Oo. Ako. O dili na ko makapaabot og dugay pa. Kinahanglan mahibalik na nako ang akong shotgun. Ug kung namakal ka sa tanan nimong gisulti, mamatay ning ugangan mo. Unsa? Ay, Dong Alex! Dong, ayaw itaon kong ipapatay ng mga tawanan, Dong! Ugangan ni taon ko ni mo, Dong! Laban ni taon ko, Dong! Maluoy ka na ako! Di ba ko gustong mamatay, Dong? Maluoy ka na ako! Di ba ko gustong mamatay? Wa ko mamakak nimo. Hoy, tiguang. Ha? Ako may gipakiksultihan ni mo. Do ako Kinsa pa man laing tiguang. Nga nagatubang nako karon, nga ikaw raman. Unsa na imong pakiksultihan ako, Dong? Hain karon ang asawa ining Alex. Ha? Hain ang asawa ni Alex. Hain ang imong anak, pagawa sa siya. Diniang akong anak! Gikidnap man, Dong! Pila na kahadlaw sukat siya makidnap. Sa beach siya gikuha sa mga kidnapper. Ang makaluluoy kong anak. Buhi pa baka ni karong mga orasa. Tinuod gidi ay nga gikidnap ang imong asawa. Wa lagi ko mamakak. Gikidnap ni Andro ang akong asawa. Busa kinahanglan mahibalik ni. Og magtinabangay tan duha. Aron mabalik na ko akong asawa og mabalik nimo imong shotgun. Sige. Magikumbuya ko nimo. Pero ayaw gyud kog lipat-lipata kay oras ka makabantay ko, patay ka. Patay mong tanan. Lakip na ning ugangan mo. Ayaw taon ko kay Apo. Tarong kong ikasulti bay. Unsa toy nga nimo? Grofo. Tawag ako Grofo. Noong sumasam ko. Mura mo kong nakonsensya sa iyang gisulti bahin sa 2 milyon na iyang kilukat ako. Pagkadaka na sa nahitabo sa kong kinabuhi. Nga dili ko makasabot kung anong nahitabo. Kining maong isla ang saksi sa kong pagkabuka na. Pero nganong siya naman ang tag-iyain niya? Oh. Si Andrew ka ang tag-iyain ng maong isla sukad pa sa una. Kung siya ang tag-iyain ni sa una, sadyang may mikid na basab na ako gidako din niya. Posible nga nahibawas siya bahin sa nahitabo na ako din sa isla. Ug nakaila siya sa bangasong lalaki nga milugos na ako din niya. Posible nga siya ang ibaligyan ako sa maong lalaki. At tuon ko siya. Ugma. Mama na gina maong payag. Mahimo na po yung pagbalik ni Jessa. Magsulti ta. Unsa naman sana? Anong isog naman kay ka? Unsa man? Nain naman din mo imong tambal? Oras ang motobar kay ni. Kanus-ak ka lang dahil mong tag-iyain ni maong isla. Anong nanguta naman ka? Tubag ako. Kanus-ak ka lang mahimong tag-iya din he. Bag-uram. Nahibaw ka ba sa unang mga nahitabo din sa isla?
Unsa bang mga hitabo pa nang lit? Ayaw ko balihag pangutana. May nahibaw-an ka ba nga panghitabo din sa una? Ha? Wa. Ayaw pa makak! Sultihi ko kung sa nahibaw-an imong sugilanon ining maong isla! Wa ko ikasulti mo. Ah, dini ka lang. Kuhaan ko yung tambal. Kinahanglan makainom ka na. Aron di ta pa problema din sa isla. Kaya ka lang. Tinuod ka nga. Gawa siya nahibaw-an. Sa nahitabo na ko din sa isla sa unang mga katuigan. Minapadang akong oo. Lisod sa bayan ang mga paghitabo. Si Alex. Si Andrew. Ang nahitabo na ako. Lisod ni Takto. Makalipok ang tanan niya gibuhat ako. Alex, unsay gibuhat mo karon? May tao na kong gipasuod sa kumpanya ni Andrew. Sa dili madugay, may bawaan na nato kung hain siya. Kung nagdali kang matultulan sa Andrew, nagdali sab ko kay tuan niya akong asawa. Gusto ko makatultol sa opisina niya ng Andrew. Ang M&J sa Patusan. Sa? Wa kay sa Alex kung tao? Kinahanglang daghantang maglihok. Okay, okay. Pabanan ko ikaw sa kung tao. Ugmang adlaw. Kaon maayo. Aron dali ka maulian. Mahimo pagdili ko nimo ati manon. Ngano? Mahadlo kang main love ka na ko. Hoy! Ayaw pagtuo nga nakagusto ko nimo, nga makagusto ko nimo. Ayaw na lang papakak. Nalimot ka nga imo kong gitintal dito sa Amapula Hotel. Ayaw na tagis ko te. O ganong dili man. Lalaki ko. O gay mong pagdalin ako na ito higayon na dili na mapapa sa kung nauna. Unsay, Magbalik-balik na sa kung nauna ang imong gibuhat. Ang imong bayhon sa kanya. gusto na. Gusto na bisit ka. Kinsulto ba ko nimo? Ngano? Usa ba na ka-insulto kung musulti ko sa kong gibati? Tungkol sa imong gibuhat. Tingaling nalimot ka kung giunsa ko nimo. Imo kong gipakauwawan netong higayon na. Nahibaw ko. Nasakitan ka sa akong gipanulti. Huwag ako na pangyaw pa sa ilog karon. Sorry nga. Nag-insultot ka ito higayon na. May na mahibaw ka sa tinuod ka katarungan. Kung anong gipasakitan ni kabayon ito higayon na. Nga naman ko no. Ha? Ano nila ka magunahon na sa pagkikok? Ha? Huwag ako masayop sa kong gibuhat. Kaya hangtod ka ron, buhi ka pa. Huwag ikaduhang katarungan nga nung giinsulto ka. Huwag wa ka pahimosli sa mong pagtintal ako. Mauwag ka hadlok. Unsa? Nahadlo ko nga. Nga dili ko kapugan akong kaugalingon. Ug magkasaha ko nimo ug ni Alex. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!